Simana, miaging Martes. Karong adlaw Miyerkules, no? Miaging Martes. Ginanawag nako, Father. Maluoy ka, Father. Ya di off ba yana? Martes. Maluoy ka, Father. Ang ako bana, Father. Ang ginhawa diri na. Gidako pag-ayo ang iyang tiyan. Ano saan eh? Itong Martes pa ni. Dito sa ospital, ang iyang itlog, niabot sa iyang tuhod. Kinako ang itlog. Human dito sa eleksyon na sakit siya. Basta, human sa eleksyon. Why finding sa doktor more than 200,000 na ang bill sa ospital. Nadto na sila klase-klaseng albularyo. Kaya mo may naanda na to. Tinoo dili. Nadto ko sa hospital, iko nga, di off na mo ron. Ron hapit lang ko nimo. Paglisod naglingkod, og abot na ginhawa diri sa, ang lisod na dyan, sig oxygen. Pila na ka adlaw, do ka simana na di siya ka lingkod. Onya, doon na kasimana di siya katindog hasta yung tiil pero tinambugata kay yung tiil idublig ka dako yung itlog ni triple ni quadruple kadako pagkato na ko ako sige pang kumpisa sacrament of healing gi-anwent ako sabtang nag-anwent ko niya nagsige na siya ubo-ubo ug nagsuka og laway. Pag-exercise na nga, wardman, ay pikas si pasyente, apoy pikas dire. Pag-exercise na ko, in the name of Jesus of Nazareth, there's tremendous, kanang prayer book, deliverance prayer. Deliverance prayer of the a Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Muna akong igamit. Sus ang yawa, 8 ka buok. Nanihatag niyag balatian. 8 ka buok. Unyang upat kayawa, nagpaila-ila, kinsa iyang mga ilangan. Nakadugog ang 2 ka doktor. Maupoy pag-grounds nila ba? Nihunong kong prayer. Kay perti mang react. Ingko nga, klaro kaayo dili natural imong sakit. Kaya mga doktor, wa may findings. Normal yung itlog nga nidako na. Di po dadlak. Di ka-explain ang mga doktor. Kay normal ang mga laboratory test. Normal tanan. Pag human ako, i-shortcut lang ako ang deliverance prayer. Kaya di man pwede ka mag-deliverance ng tao. Kaya ignay mga habak anak, madugay tagsamot. Mutuumog sa dili. Short form of prayer ato akong gigamit. Upat ka demonyo ng gawas. If you follow me, you can see greater than this. Kitang tanan nga niya dinhi karon, when we follow Jesus, we can see greater than this. Amen. Kay iya mang ihatag iyang gahom. Gihatag na niya iyang gahom. Wa na to gamita. Hangtod karon. Tinuod dili. Og maong ni anhimi dinhi aron pag-activate sa gahom ni Kristo nga naa na kaninyo. Amen. Ganong mo adto pa maglain. Nga gihatag naman niya ang gahom diha sa sakramento. Ikatulo, nangumpisal mo sa pare, tanang sa ninyo inyong kumpisal. Sacrament of healing na siya. Magpahilog mo, sacrament of healing na, dili na pangtiwas. Kay daghan mang mahibong. Kung doon ay pare, mabot sa inyo ha, kinsa may hapit na mamatay. Ni Amas Father Rindi. Kaya nagtuuta, yakining maong mga sakramentuha, sakramentos pangtiwas. Dili ni sakramentos pagtiwas.
sakramento ni sa pagluwas. Because sacraments are instituted by Christ. Amen? Atong pakpakan ng atong Ginoong Hesukristo. Ikaupat, nikalawat mo sa lawas sa atong Ginoo. Every time ang umpisal mo, every time nabunyagan ta, every time nakumpirmahan ta, every time nangumpisal ta, every time nakasal mo sa pari, you receive grace. The life of the soul. Unsa ang grace? The life of the soul. Ang kinabuhi sa imong kalag. Kung tagsara ka mo dawat sa sakramento, your soul has no life. Uy. Kung ang imong kalagwa na kinabuhi, gikabuhi na na. Munang mingon si Kristo sa Ebanghelyo, so sa kabatanon, nga misunod kaniya, Lord, musunod ko nimo. Pero Lord, edi sa Lord ha, namatay akong papa, amo sa siyang ilubong. Ningon ang Ginoo, pasagdi ang mga patay, maglubong sa ilang minatay. Nasabtan na ninyo? Pasagdi ang mga patay, maglubong sa ilang minatay. Kasi pasabot ana, dunay minatay, ang naghatod sa minatay, puro pod patay. Nga naman, walay grasya ang ilang kalag. Walay kinabuhi ang ilang kalag. Bisag naa ilang kalag, pero way kinabuhi. O na nga, buhi pa, pero patay na. Uy, ya, kumusta man yung kalag ron? Buhi pa, patay na. Wa naman na maningog ng uban. Di man yun na mutingog ng patay. Dahil doon ako nga parokyano. Mingon ako, Father, daghan laging naayo nimo. Daghan laging mga yawa nga imong napalayas. Father, powerful to imong lolo. Before siguro namatay imong lolo, nakadawat ka sa iyang gahom. Kay mao man na ang naanda nato, di ba? Ipasa. Nya kung di mapasa, di mamatay ang imong lolo. Di mamatay ang imong lola. Tinuod dili. I-share it man na. Ang uban i-bluetooth. Oy, nagtuo mo? Wa na sila mo gamit og bluetooth ron. Ang mga demonyo, high-tech na ron. Mugamit na sila messenger o Viber. High-tech na sila ron. Ako giinan, akong parokyano, ate, ang akong gahom dili gikan ni Lolo. Ganong dun ako'y gahom kay nabunyagan ko. Ganong dun ako'y gahom, ate, because I am baptized. Dadawat nako ang sakramento sa bunyag. Nabunyagan mo wa? Oh, wa mo bunyagi dire? Kay atong bunyagag karon. Pinaagi sa bunyag kitang tanan. We share the threefold ministry of Jesus. Ug mao nay official teaching sa simbahan. Amen. Ikanduha ate nganong doon ako'y gahom tungod sa sakramento. Ikaduha ati nakadawat akong sakramento sa kumpirmasyon. Kamo, nakumpirmahan mo? Hindi, kamhanan mo. Og diha gipalatay ni Kristo ang iyang gahom natong tanan. Amen? Munang iyang gingnan si Nathaniel, kaya nakaminos man si Nathaniel, ngadto ni Kristo, kay taga Nazaret raman siya. Ningon ang mga tao moabot ang Mesiya, si Jesus nga Nazaret nun. Mingon din si Nathaniel, naabagoy maayo, gikan sa Nazaret, nakaminos. Kaya taga bukid bas Kristo Nazaret. Umato mo sulilan, bukid ng Nazaret. Oh. Naabagoy maayos kawayanan. Diba? Ang taga-lungsod, makaminos taga-bukid. Motos Nathaniel, nakaminos ni Kristo nga taga-Nazaret. Og mingon si Kristo, sadyang nag-encounter sila,
ni Nathaniel, Nathaniel, nakita ko ikaw, ilalom sa kahoy nga igera. Umingos Nathaniel, ikaw gayod ang among gipaabot. Nausab si Nathaniel, na-erase iyang bias. Ikaw gayod ang anak sa buhi nga Diyos. Ikaw gayod ang Mesiya. Umingon ang Ginoo, Nathaniel, you can see, if you follow me, you can see greater than this.